Blessed be the God of Abraham, Isaac, and Jacob, the one true God, our Heavenly Father, and praise to Jesus Christ, the one Lord and King of Kings. Kumusta mga igsoon higala, mga followers nato dinhi sa Facebook, shout out sa tanang mga naka-online, hinaot nga ang grasya ug pabor sa Dios mana kanatong tanan. Ani ano sab ang alagad magapaambit kaninyo sa mga pulong nga nakasulat sa Biblia. Ug hinaot nga mabatunan nato ang tinud-anay nga pagtahod sa atong Dios nga makagagahom. Giila nako nga ang balaang Espiritu Santo mo'y pinakamaayong magtutudlo nga maggamit sa akong baba nga magapanulti lamang kini sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Ang topic nga ako ang ipaambit kaninyo karon mao kining bugtong matuod nga Dios. Kinsa ang Dios? Okay? So una mga igsoon, the one true God, the Creator is not composed of more than one person. Why? There are many Bible verses that proves of His singularity. Gigamitan siya og singular pronoun. He, his, I, and him. Nagsugod ni sa Henesis. Okay? So, mao kana mga kaigsunan ang ako ang ipambit kaninyo karon. Tutukan nato pag-ayo ang iyahang mga pulong nga nakasulat sa Biblia aron dili ta malipat, dili ta malimbungan mga igsoon. So the one God with His own word. Ang bugtong matuod nga Dios dunay kaugalingong mga pulong. Amen? Dunay kaugalingong mga pulong ang atong Dios nga gilagaran. Ang atong Dios nagapamulong, ang atong Dios dunay foreknowledge, dunay plano, ang atong Dios dunay kasulatan. So mo kana ang tulo ka mga function sa pulong sa atong Dios. Kanang gitawag og foreknowledge of God, gikuha nato na sa 1 Peter 1:20. He was foreknown. Kanang gitawag og foreknowledge of God, gikuha nato na sa Romans 8:29, from whom He foreknew. No? So, God's blueprint. Ang pulong sa Dios iyahan ng daang kauban sa wala pa mahimo ang tanang mga butang. Matud pa sa 1 Pedro 1:20, unsay giingon nga sa pagkamatuod daan ng hingbaluan sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan, apan nga gipadayag sa katapusan sa mga panahon tungod kaninyo. Sa Roma 8:29, kay kadtong mga giila niya nga daan, gipili usab niya nga daan, aron mahisama sa dagway sa iyang anak, aron siya mahimong panganay sa daghan nga mga igsoon. Gitawag na siya foreknowledge, God's blueprint. Salmo 139:16, nakita ng iyong mga mata ang aking mga gagawin, nasusulat na ang lahat ng mga iyon sa aklat mo, naiguhit na sila kahit di pa naganap ang isa man sa kanila. God's blueprint. Sa wala pa mahingpit ang lawas ko, nakita na sa imong mga mata, o diha na sa imong basahon. Nahasulat na ang tanan, bisan pangani ang mga adlaw nga nagtudlo alang kanako, sa diha nga wala pa'y miabot. So kanang blueprint, mahulagway nato kana sa usa ka engineer nga sa wala pa niya tukura, ipatukod, ipapanday ang building nga iyahang tukuron, naanadaan sa iyahang mga plano, ang detalye. Labaw pa niini ang Dios, iya hagayod kining pulong, ug diha na kini kauban niya, sa wala pa nahimo ang tanang mga butang. Og iya kining gipamulong, no? So, ang Dios nga bugtong
nagapamulong sa pagbuhat sa tanang mga butang. Sumala sa Salmo 33:6. Unsay gigamit sa Dios sa pagbuhat sa mga butang? Iyahang pulong. Og naa kana mabasa gayod sa Henesis 1:3 hangtod sa 29 og Juan 1:3. So ito ang kapangyarihan ng Diyos sa paglikha gamit ang kanyang sariling salita. Sinabi niya at naganap. So this is correct translation. Dunay controversial translation sa John 1:3. Kaya ang John 1:3 kadaghanang version din mao ang personal pronoun. Kaniya, he, him. Pero kung honest kita nga magtuon pag-ayo sa bulong sa Ginoo, ang pinaka-insaktong translation, Contemporary English Version, mahitungod lang sa niining puntuha. Dili ko nag-ingon nga sayop ang ubang translation. Niining puntuha lamang. Nganong miingon ko, tungod kay coincide siya, ang usa ka event, mga kaigsonan, coincide siya sa Salmo 33:6. Nga ang gamit sa Dios sa paghimo sa tanang butang pulong niya. O Henesis 1:3 hangtod sa 29 nga ang gigamit sa Dios sa pagbuhat sa tanang mga butang ang iyahang kaugalingong pulong. Gisulti lamang niya og nahitabo. So dili dapat gamitan og personal pronoun ang John 1:3. Okay? So mo kana ang ako ang pagpaambit kaninyo nining tungura maigsoon nga nakatunong ang Contemporary English Version niining puntuha. So, ang Dios nga atong gilagaran, ang bugtong matuod nga Dios, nagasulat sa iyahang mga pulong. Kasulatan, no? Gituga niya sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16. So, mga kaigsunan, nailhan nato ang Dios tungod sa iyahang pulong. So, ingon sa Juan 20:31, ngunit ang mga ito ay sinulat upang kayo'y sumasampalataya na si Jesucristo, si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos, at sa pamamampalataya ay magkaroon kayo ng buhay sa kanyang pangalan. So ang Diyos nato mga kaigsunan, ang punto nga atong gipangusgan dinhi, nga duna siya'y sinulat nga pulong o gipasulat usab niya sa iyang mga sinugo. Muna'y punto. So karon, kining Dios nga atong gilagaran nga dunay kaugalingong pulong. Ang tao gani migsoon dunay kaugalingong pulong. Ang Dios pakaha. So kining Dios migsoon nga dunay pulong, dili ni siya bulag kaniya. The one true God has His own word. Gitawag siya the Word of God. It's not God the Word. Dinhita masayop basta i-twist ginato ang pulong sa Dios igsoon, masayop gyud ta. Dili God the Word, kundi the Word of God. Okay? Dili na siya bulag. Ikaw karon mga igsoon, bulag ba nga personahe ang imong pulong? For example, maghimo kag testamento, last will. Before ka mamatay, mingon na kadaan nga kining ako ang asyenda didto ni sa kamagulangang anak. Kining ako ang basakan didto ni sa ikaduhang anak. Kining akong kalubihan didto ni sa ikaduhang anak. Testamento nimo. Bisan patay na ka, kay kato naka-notarize na gigunitan sa abogado, nagsulti to kanimo. Nagsulti to kanimo. Nagbarog to kanimo. Muna nga ang pulong sa Dios nga iyang gipasulat, testamento, scripture, dili na bulag sa iyahang kaugalingon. Walay teaching sa Biblia nga God the Word. Diyos nga pulong. Pero kabalon ako sa imong ginahuna sa Juan 1:1 ikaduhang praise. Okay? Ato nang hisigutan. God was known by His Word. Ang Diyos mga kaigsunan, nadayag, pinaagi siyang pulong. God was known.
The Word of God is the total revelation of Himself. Ang iyahang pulong mao ang hingpit nga pagpadayag kinsa siya. Mo nang pag-abot sa Juan 1:1, second phrase, and the Word was God. Okay? Nganuman, tungod kay ang iyahang mga pulong, di lang usa, nagpadayag sa iyahang pagkasiya. Munang and the Word was God. Kausa lamang kini gihisgutan diha sa Biblia sa Juan 1:1. Meaning to say, dili siya teaching. Walay mga propita, walay mga apostoles ug mga tinun-an nga nagapanudlo og Dios nga pulong. Bisan si Kristo wala nagapanudlo og Dios nga pulong. Nganuman, kay ang Dios nga atong gilagaran nadayag sa iyang mga pulong og dili siya bulag kaniya. Okay? So, the primary characteristic of the one true God, sumala sa John 4:24, God is a spirit. Sa Binisaya, ang Dios is spirito. Not God the Spirit. Dili ta ngay magtudlo mga kaigsunan og pagtuis sa Biblia. Wala tay mabasa sa Biblia nga Diyos nga Espiritu. Ang atong mabasa, ang karakter sa Diyos, Espiritu siya. Ang Diyos Espiritu. Dili kay ang Espiritu nga Diyos. For example, tagaan tamo og example, God is love. Di ba tinuod ka na? Ang Diyos gugma. Pero pwede ba nato ingnon nga ang gugma Diyos? Mali. So, God is a spirit, not God the Spirit. Kay ang Spirit migson, that is the primary characteristic of our God, the only God. So, in Genesis 1:2, tutuki pag-ayo ang Biblia nimo igsoon. Ingon diha, and the earth was without form and empty, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God moved on the face of the waters. Wala giingon nga og ang Dios Espiritu nagapanglihok diha ibabaw sa tubig. Wala. Tungod kay ang Espiritu dili bulag nga nilalang sa Dios. Kay ang pinaka-karakteristik sa Dios, Espiritu. Unsa man ang Espiritu? Dili makita. So usa ka bakak nga pagtulunan ang God the Spirit. Usa ka na kabakak nga pagtulunan igsoon. Wala kay mabasa sa Biblia nga God the Spirit. Ang giingon, God's own power that moves. Move. And the Spirit of God move. Meaning to say, ang Diyos mismo, nga Espiritu, mao'y nagapang lihok. Diha ibabaw sa tubig, aron mahimo ang tanang mga butang. Dili kay Dios Espiritu. Muna din himagsoon pasaylo ako sa mga Trinitarian. Gisunod ninyo ang imbintong doktrina nga wala sa Biblia. Wala kay mabasa sa Biblia Diyos Amahan, Diyos Anak, ug Diyos nga Espiritu Santo. Ug wala kay mabasa sa Biblia ang Holy Trinity. Ug kana nga doktrina nasambog gikan sa pagano nga doktrina, nasambog sa mga sinsirong magtotoo. Daghang kayo kong nailhang sinsirong magtotoo, pero nasambungan ang ilang doktrinang bakak o pagano. So, the only one God, the Tetragrammaton, that was translated YHWH, nga giusab pod sa mga
GW o Jehovah, pero ang Jehovah di magina makaplagan god sa Hebreo. Ang original gyud ana YHWH ug di na pod kinahanglan nga dugangan pa nato og vowels kay aron basahon. Pasagdahan na nato nga ing ana YHWH og gipaila-ila ni Moses, I am who I am. Ako mao ako nga wa pud kasabot kaayo ang kadaghanang magtutudlo nini. Unsa may but pasabot anang giingon nga ako mao ako? I am who I am. Which means ang but pasabot ang igsoon, I am Yahweh Rapha, your healer. Ang but ipasabot anang I am that I am who I am. I am Yahweh Jireh, your provider. I am Yahweh Chikino, your righteousness. I am Yahweh Nisi, your banner. I am Yahweh Shammah, always with us. Dili omnipresent. O daghang kayang nasayop pud sa doktrina nga ang Diyos kuno naa sa tanang dapit. Dili na tinuod mga igsoon. Ang tinuod, duha kun tulo nga magatigom siyang ngalan, ay siya naa. Naa siya muuban sa mga taong nahigugma og mahadlokon nangalagad kaniya, dili siya muuban. Wala sa diya sa mga taong wala mag-ila kaniya. Basig masayop ta sa una-huna, limitado ba ang Diyos? Dili. Ang iyang mga mata naa sa tanang dapit. Bisan unsay gibuhat ilalom sa yuta o sa kiladman sa yuta, ilalom sa dagat, nakit-an sa Diyos. Pero wala siya didto, no? Nagaingon ang Biblia nga ang akong mga mata, meaning to say, walay natago kaniya. Bisag unsay buhaton sa tao, nahibalo siya kay naa ang iyang mga mata. Pero wala siya didto. Ang giingon sa Biblia, Our Father, Thou art in heaven. So ang Diyos naarag yun na sa iyahang puloy-anan, pero ang iyahang kaalam, ang iyang kinaadman, murago na mangigsoon nga, ang satellite naraso sa kadapit, pero nasagap niya ang tanang dapit, na gahumraganin na sa tao. So ang Diyos nara sa iyang dapit, pero nakakita siya sa tanang gibuhat sa tao. Pero wala siya didto. Musulod din na ang Diyos og moadto kag diskuhan. Muban din na nimo. Adto kag imnanan, kahilayan, muban din na ang Diyos nimo. Didto din na siya, wala. Nakakita siya, pero wala siya didto. Okay? So kanus aman ang Diyos naa. Sa dihang ang duha kun tulo magahisgot. Kanus aman ang Diyos makigkauman. Sa dihang ang tao mulakaw o maghimog mga disipulo sumala sa Mateo. Okay? So, who are with God in Genesis 1:26? So, ang atong mga kaigsunan, kay ako mga kaigsunan, ang akong unang gieskwilahan sa Bible School, Trinitarian man pod. So, ang Genesis 1:26, gi-assume gyud na sa Trinitarian nga ang kauban diha tungod sa pulong nga litas. Ang kauban diha, mao ang Diyos Amahan, Diyos Anak, ug Diyos Espiritu Santo. Mga igsoon, nasayop gid ta kung mag-imbento tag atong kaugalingon. Ang unod, walay mahimo. Dapat sa pulong sa Ginoo ra gid ta mo base. Kay pag-ingon diha sa Genesis 1:26, let us make man in our own image, gi-assume o gi-imbento dayon nga tulo diay sila. So wala sila kasabot, niya nang gitawag og plurality of His Majesty. Tagaan ta mog example. Sa dihang ang presidente mga kaigsunan, muingon nga magbuhat kitag daghang tulay, magbuhat kitag daghang karsada, iyang gigamit ang plural pronoun. Nagpasabot ba nga daghang presidente? Dili. Usa ka na kamaayong pinulungan
sa usa ka taong tinamod nga bisag siya ra nag-ingon, iyahang gamiton ang kita. Magbuhat ta. O bisan ako. Ug doon ako'y ginahuna nga project. Unya mo istorya ko sa akong mga ginsakpan. Mingon jud ko nga magbuhat ta. So mauna mangigsoon ang Dios sa Genesis 1:26. Bisag siya ra bugtong matuod siya, mingon siya magbuhat ta. Kay doon na siya'y giistoryahan. Doon na siya'y host of heaven. Basaha palihog, ukbi ang imong Biblia sa 1 Kings 22:19. Unang hari, 22:19. Sige, lantawa. Ingon sa English, therefore hear you the word of Yahweh. I saw Yahweh sitting on his throne, and all the host of heaven is standing by him on his right hand and on his left. Meaning to say, dunay kauban ang Diyos, pero dili ko equal nga Diyos, nga giunahuna sa Trinity, nga Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos nga Espiritu Santo. Mali. Pag ingon niya, let us make man in our own image, naadiya sa tuo ug wala ang mga anghel niya, host of heaven. So wala siya mag-istorya sa iyang kaugalingon. Doon na siya doon na siya grupo, host of heaven, mga anghel. Parehas guna sa presidente, kauban ang kabinete, ang senado, ang social media, magapadayag siya, magbuhat tagdaghang mga karsada. Build. Gigamit niya ang plural pronoun, kita, pero usaray presidente. One single personality. Okay? So mapamatud-an nato na sa Genesis 1:27. Oh, di ba? Pag abot sa Genesis 1:27, gibuhat niya ang tao sumala sa iyang. So di ba? Singular pronoun. Kay siya ra usa bugtong matuod nga Dios. So the one true God, He never changed. Wala siya mausab. Dili siya ma-evolve, mga kaigsunan. James 1:7, every good gift and every perfect present comes from heaven. It comes down from God, the creator of the heavenly lights, who does not change or cause darkness by turning. Ang Diyos nga atong gilagaran, dili mausab na igsoon. Di na siya ma-evolve. No? The one true God, number 2, is not a man. Dili po Diyos. Dili po tao ang atong Diyos. Dili siya anak sa tao. Hinumdumi gini sa imuhang panumduman igsoon nga ang Diyos, nga bugtong matuod nga Diyos, dili siya tao ug dili po siya anak sa tao. Ang hina naman ng Diyos mo kung anak ra siya sa tao. So ang bugtong tinuod nga Diyos, si YHWH, dili siya tao ug dili pud siya anak sa tao. Tanawag basaha pag-ayo ang Números 23:19. So muna ang Diyos nga matuod. Ikatulo, tanaw na to ang Jewish creed. Kinsa may unang nakailag Diyos ang mga Hudiyo man, ang Hebrehanon, sila man ang mga tao sa Diyos. Bisan tuod sa pagkakaroon, kuan sila, nagmasupilon, pero sila gyud mo unang nakailag Diyos. Muni gitawag Jewish creed. Deuteronomy 6:4, Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord, absolute one. Gipamatud ana ni Ginoong Hesus sa Marcos 12:29. And Jesus answered him, the first of all the commandments, Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Usa, kanang usa diha migsuon, dili na naghiusa. Dunay duha ka klaseng usa, gitawag og compound one, compound unity, ug dunay absolute single one. Wa ta kasabot ana.
Abi sa pulong nga, ah, ako og ang amahan usara diha sa Juan 10:30. Compound unity na migsoon. Dunay mga butang nga ilang gihiusahan. Pareha sa asawa o bana o lalaki babae sa dihang gikasal. Pagkasal gyud na mingon gyud dayong pastor nga kamong duha karon dili na duha kun dili usa. Compound unity. Ug dili ingon ana ang Dios. Ang pagkaisa sa Dios bugtong singular one. Tingali mingon ta karon nga Juan 17:20-21. Oh, ang Juan 17:20-21 ingon diha nga aron sila mausa diri kanato ingon nga ako anaa kanimo amahan ug ikaw anaa kanako. Ug sila mahimong usa kanato, basihanan ba na sa Holy Trinity? Mali. Nganuman, ang Dios ug si Kristo usa. Unya dili lang sila mausa. Hasta ang tanang mga apostoles ug mga 2,000 ka mga nakabig ni Pedro, usa kanila. Nya Trinity di ay. So mali ang Trinity. Kung basihan na nimo ang Trinity sa 1 Juan 5:7, 6:7, dili po na Trinity magigsoon. The 3 are 1. Ang 1 Juan 5:6-7, naghisgot ka na sa pagpamatuod sa pagkamatay ni Jesus ug pagkabanaw. Nga naghisgot ka na sa tubig ug dugo nga miagay sa kilid ni Jesus. Nga pamatuod nga siya gyud namatay ug nabanhaw. Nga gibuntog ug gidaog niya ang kalibutan. Wala na maghisgot sa Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo. Tun-i pag-ayo ang daghang version mga igsoon aron dili ka malibog. Ay lang pagtanaw usa ka version aron di ta malimbungan. Nganong dili ko malimbungan igsoon tungod kay gatuon ko pag-ayo sa Biblia. Himayaon ang Dios. So ang Jewish creed single one ang Dios. Dili siya gikumpos og daghang persona. Nganong may istorya ko niini. Dili tungod kay bright ko. No. Bright ang Biblia. Basahag mayo. There is no other God beside Him. Isaiah 45:5. I am Jehovah, and there is none else besides me. There is no God. I will gird thee with thou hast not known me. So asa man nimo gikuha ang Trinity magigsoon niini? Nga ingon diha ako ang Ginoo ug wala nay kaubang Dios kauban nako. So asa man nimo gibutang ang Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo nga ingon man siya diha nga wala siya kauban, nga Dios kauban niya. So nalimbungan lang ka sa paganong pagtulunan sa Trinity. Nalimbungan ka igsoon. Kanang Trinity igsoon paganong pagtulunan methodology. Kung gusto kang makakaton og dugang, tagaig kahigayunan ng imong kaugalingon nga makaton. Itan-awa sa Google ang Babylon Mystery Religion. Usbon ako, Babylon Mystery Religion. Tan-awa sa Google. Diha nimo ma-discover nga ang doktrina sa Trinity pagano o gi-insert lang in town sa Christianity. Kay ang mga propita, si Kristo ug ang mga apostoles wa gyud magtudlo og Holy Trinity. Kay ang Dios nga bugtong matuod wa say kaubang Dios, single one. Okay? So ingon diha sa Tagalog, ako ang Panginoon at walang iba. Liban sa akin ay walang Diyos. Upang kanilang malaman mula sa sikatan ng araw at mula sa kanluran na walang iba liban sa akin. Binisaya ta. Ako mao ang Diyos ug wala nay lain gawas kanako.
wala nay laing Dios. Ako magabakos kanimo bisan pa ako wala mo iili. So ayaw mga igsoon pagtuo og doktrinang imbento. Dirita mo tuo sa Biblia nga ang Dios bugtong matuod way kaubang Dios. Kung doon na may mga Diyos, lain, naa. Pero sa pagka-Diyos nga ilhon, wala siya kauban. Karon akong ipamatuod kaninyo ang mga ebidensya. Arita sa ebidensya kay ug magapanudlo tag imbento lisod na igsoon. Dirita sa ebidensya. The one true God is pointing only to the Father. Ang bugtong matuod nga Dios nagtudlo og naghisgot lamang kana samahan gyud. Ingon sa John 14:1 ta magsugod. Do not be worried and upset, Jesus told them. Believe in God and believe also in me. Hunanada da maigsoon. Kung ang giistoryang Dios komposo pa siya sa tulo ka persona, dili na unta mingon si Jesus nga, and believe also in me. There are many rooms in my Father. Wa siya maingon nga, ingon siya sa binisaya, daghang mga lawak kay sa balay sa akong amahan, daghang mga lawak. Kung ang Dios mga igsoon gikompos pag tulo ka persona, miingon unta si Jesus nga sumala sa Henesis 2:26, no? Gigamit man dito ang plural pronoun. Ug ngano man wa man gamita diri mga igsoon. Miingon ta si Jesus nga sa among balay daghang lawak. Mingon man siya, there are many rooms in my Father's house. So, ang Diyos mga kaigsunan, kung anis ka karon magtuon, sa Juan 14:1, ang bugtong matuod nga Diyos nga usara, single person, one God, nagtudlo ra gyud na sa amahan. Proof number 2, nga ang bugtong matuod nga Dios nagtudlo lang sa amahan. Ukbi imong Biblia sa Juan 17:1 ug 3. Nagasulti si Jesus nini nga pulong ug miyahat siya sa langit ug nag-ingon, Amahan aniana ang takna. Himayaa ang imong anak. Ingon nga ang imong anak maghimaya kanimo. Og mao kini ang kinabuhing dayon nga sila mo ila kanimo nga bugtong matuod nga Dios. Kinsa di ay bugtong matuod nga Dios nga ilhon? Kanimo nagisgot ta sa amahan. Dayon ug kang Hesus nga imong gipadala. So dunay gapadala ang Dios nga amahan ug dunay gipadala ang Ginoong Hesukristo. So ang bugtong matuod nga Dios nagtudlo exclusively sa amahan lamang igsoon. So proof number 3. Okay? Nga ang bugtong matuod nga Dios nagtudlo lamang sa Dios nga amahan. Juan 20:17. Miingon si Jesus kang Maria, ayaw usa ako hikapa, kay ako wala pa makasaka sa akong amahan. Apan lakaw sa akong mga igsoon, og sultihi sila, nga muadto ako sa akong amahan, og inyong amahan, sa akong Dios, og sa inyong Dios. Mga igsoon, tataw, nga ang bugtong matuod nga Dios nagtudlo lamang sa amahan. Ikaupat nga proof, si Juan gihapon, nga ang bugtong matuod nga Dios nagtudlo lamang sa Dios nga amahan. 1 Juan 5:20. And we know that the Son of God, og nasayod kita nga anak sa Dios. Kinsa ning anak sa Dios? Si Kristo. Mianhi. And He has given us an understanding. Si Jesus
nagpasabot kanato niining mga butanga aron kita makaila kaniya ang amahan nga maoy matuod. So si Jesus miyan aron tudluan ta niya kinsay matuod nga Dios. And we are in Him that is true. Kay naa kita kaniya nga mao'y matuod. In His Son, Jesus Christ. So kinsay nagpasabot nato sa matuod nga Dios? Ang iyang anak nga si Hesukristo. Unya, this is the true God. Ang amahan mao'y true God. Kay gipasabot na niya sa Juan 17:1-2-3 nga mao kini ang kinabuhing dayon nga kita muila sa iyang amahan nga bugtong matuod nga Dios. Munang ayuhan ninyo pagsabot ang 1 Juan 5:20 mga igsoon. Hingkontradik ba si Juan sa iyang daghang sinulat? Nga ang daghan niyang sinulat nga ang bugtong matuod nga Dios mao ang amahan? Wala. Siya raman ay gasulat ana. Juan 17:3. So ikaupat nga ebidensya kang Juan lang na ha, nga ang bugtong matuod nga Dios nagsulti nagpunting lamang sa amahan kana igsoon. Ikalima nga ebidensya nga ang Dios nga bugtong usa nagsulti lamang kana nagtudlo sa amahan. Ingon sa Tito 2:13, kinsay gasulat ining Tito 2:13? Si Pablo gyapon. Looking for the blessed hope and the appearance of the glory of our great God. So ang pagpadayag sa himaya sa atong dakong Diyos, ang amahan. Ug, and, magisgot tag and magsoon, another person. Ug, ang atong mangluluwas nga si Kristo, ang bugtong Ginoo. So daghang kayong kasabot ining Tito 2:13, abi nila si Jesus ni. Dili. Si Pablo magsoon nagsulti ini ug di siya mo kontradik sa iyang mga istorya. Do you think that Titus 2:13 contradict all the teaching of prophets, Christ and Paul, apostle? No way. Ano man? Si Pablo gasulat ana, tanawa si Pablo nga gasulat. Osbonde niya iyang teaching. Ingon si Pablo, yet for us, alang kanato, kung sugdo nato ni sa 5, daghang mga Diyos, daghang mga Ginoo, apan alang kanato. Kinsa ning kanato? Katong tinuod nga naluwas, tinuod nga born again, tinuod nga sakop sa iglesia. Kanato. Yet for us, there is one God. No, di ba? Unya, kinsa nang one God? The Father. The Father. Whom are all things and for whom we exist. And, that's another person. The one Lord Jesus Christ, through whom are all things and through whom we exist. Dili ba nga si Pablo nagatudlo nga ang bugtong isa ka Dios nagtudlo lamang sa amahan? Yes. Yeah. Iyadeng usbon ang iyang sulat dito ni Tito 2:13. Ako lang ta pagtuon. Nalimbungan rata. So ikapitong ebidensya nga ang bugtong matuod nga Dios nagtudlo lang yun na sa Dios nga amahan. Ikapito, migson pinaghanan ng ikapito. Tanawa ang tanang mga greetings ni Paul gikan sa 1 Corinto verse 1-3. First and Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First and Second Timothy, Titus, Pilimon. Pilimon 1, 2, 3, 4. Ikapitong ebidensya nga ang bugtong usa ka Dios nagtudlo lamang samahan. Tanawa tanang greetings ni Pablo. Matud pa sa Salmo 12:6.
the pure word furnace of earth purified 7 times. Basahay igsoon, Salmo 12:6-7. Ang putli kuno nga pulong doktrinang pagtulunan, giulay sa makapito. Giputli sa makapito. Dili ba tinuod ang akong gitudlo ninyo? 7 ka ebidensya nga ang usabog tong matuod nga Dios nagisgot lang sa Amahan. Muna dili tinuod ang doktrina sa Holy Trinity. 3 ka persona sa ka Dios, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo. Wala gyud na gitudlo sa mga propeta, wala gitudlo ni Kristo, wala pud gitudlo sa mga apostoles ang maong doktrina. Muna in town kaluyi ang inyong kaugalingon mga Trinitarian. Pahigawas mo ni anang nasambog. Kabalo kong sincero ka kaayo. Buutan ka kaayo, nakabalo kong matinud-anon ka kaayo. Pero gisambugan lang nimog doktrina sa pagano ang imuhang pagtulunan karon. Isaias 45:5, from old to new. Usara gyud bugtong matuod nga Dios. 1 Timoteo 2:5, for God is one, and there is one mediator of God and of men, the man Christ Jesus. Hinumdumi magisuon nga ang Dios nga bugtong dili tao ug dili pud siya anak sa tao. So there is only one God, the Father. Okay? There is only one God. There is only one mediator to man. Kung matino kang pag-iisip, kung doon na kay saktong pamalansi, di yun ni mo hunaon nga ang one God diha doon na pailaing personalidad. If you have a sound mind, you never think that the one God includes the Son. Because the Son, Christ Jesus, the Son of God, is the one mediator. Muna igsoon. Klaro kayo na igsoon sa Biblia. So blessed be the God of Abraham, Isaac, and Jacob, the one God, our Heavenly Father, and praise to Jesus Christ, the one Lord and King of Kings. Kung doon na kay pangutana, comment down below. Kabalo ko sa mga verse nga aming gunahuna. Kung nagustuhan nimo, like and share, subscribe na lang pod sa atong YouTube. Shalom, God bless you.